Dumaguitenyo nga multidisciplinary artist ug photographer bugtong nalakip nga finalist sa Street Photography International Awards 2022. Sayranta ang istorya sa iyang award-winning entry pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Yanong usa ka silhouette nga hulagway ang entry ni Dumaguitenyong photographer sa usa ka prestihosong photo contest sa tibuok kalibutan. Apan kini lang ang naginusarang Filipino entry nga nalakip isip finalist sa Street Photography International Awards 2022. Kini ang entry ni Ersly Van Casero nga iyang gitawag nga The House on the Beach. Matud ni Casero nga di lalim ang iyang naagian aron lang makuha ang iyang gihulagway nga picture perfect moment. Kaning The House on the Beach nga photo, dili lang ni kausa nako siya nga giadto dito nga location. So kaning The House on the Beach nga photo, gibalikan ako ni mga pila ka semana. Many times, several times nagbalik-balik ko aning location dito sa Luok Beach sa Dumaguete City. Kay nakakita ko aning karaan nga balay nga murag og distinct kay siya kay modern na biyon tata, pero mura siya fisherman's house pero kana bang dagko kay mga karaan nga kahoy nga gihaligi. So gawna ko nga nakoy vision nga angle og shot ba nga kung musulod ko sila alom sa balay, musuksok ko dito, mahitabo nga silhouetted ang mga image, silhouette siya unya murag lami ang ihang visual effect. Kahinumduman nga sa milabayng tuig sa Agosto, ang hulagway na Casero nga gitawag nga Free Falling ang napili usab isip Photo of the Year. Ang talento ni Casero nagpamatuod lang nga ang talentong bisdak pang international gayud. Samtang og mga adlaw, speaking of bisdak talent, ani ay makalingaw nga dancing sikyo gikan sa Sagay City, Negros Occidental nga atong ibida sa atong morning program GMA Regional TV Live. Busa mga kapuso, ayaw si piyata sa pagtanaw og mga adlaw, alas 8 sa buntag pagkahuman sa unang hirit. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.